Kaligo kung lagiyat, mandamay ni bataan ni madaot anang diskarte ba? Uy, tutsar kay kasi mga kauban ba? Baga pa kay kiki o panot ba siya dito? Taga, sige, tutsar pa. Ikaw, nanuon ka. Asa naman to si Payatoy nga, kainom mo na kay ko ba? Gani, lami kay shot bad. Kunya, andam na yung pansipin niya, pre. Ay, andam na, dari Ano, mo ni sakto. Gani, lami kay shot ron, kondisyon kayo ba? Nya, ang imuha na. Wala lagi. Na, diha ng laay. Apil-apil pagagtapok, wa man kay kamot. Libre lang sa kukunin nyo. Na, sige naman lang kag palibre. Wa pa gani ko sure kung natoy kwarta si Payat kay perminti pud ba to wala. Ana, lagi to, pre. Salig lang. Wala to, saan na to pag-inuman ni ron. Lagi. Oh, Walang palibak. Ganina naman din eh. na, sige, langay kung push up to kay wala ko lingaw ba. Gayan, mataan eh. Am kagikanday. Nangita, pag kong kwarta no. Para natay pang shot-shot. Ay kana, fights kayo. Uy, Paps, nagluya lagi ka. Nagluya kay wa may kaamot. Ay, diya ng laay ron. Libre nga lang sa kukunin nyo, pre. Pre, amutan lang sana to. Ah, sige, para malingaw punta ba? Tara na. Tara, sige, luya ka. Tara na. Shot sa amiga, oy. Wow! Dah. Lah, walo pa sa mga chikoy. Nag-chat-chat naman. Atuon ako, be. Taasa, oy. Kalami ani to ba? Wala sa ni amiga, oh. Wala po. Uy, amiga, nga, nagluya makakaroon. Ay da, narago ko'y problema gamay. Ay, miga. Pwede mo shot, miga. Ay dili lang, girls only, biya ni nga inom. No pets allowed man ni dere. Sayang unta mo, wag. Mga gwapa unta mo. Pero maot kay mong batasan. Ano lang kumiga? Muli day ko. Dali na. Da, pre. Waduh, kayo. Lapit chika, oh. La, ni mga baby boys ko. Shot-shot ba? Wala naman ta. Tara. Say, baby boys, yung mga damak, nagnawong. Ako man siguro yung pagbangon, sa igdaanan nila. Hi girls, cute mga boys. Ano pa nga panghimasa, uy? Ligo kung lagiyat, mandamay ni bataan ni madaot anang diskarte ba? Taka naman ka, Paps. Naligo, mugod ko gapon. Na, gapon pa man to. Ay, namusikuan, pre. Basta, shot. Shot dam. Tagay, day. Si pangalan ni mo dam. Kailan? Uy, muha niya, uy, sig pangutanan. Pangalan sa? Ay, sig tapad pa kayo, nanimaho kag banig. Ah, manawayon kay nakaligo naman ko gahapon. Gapon na to, karon. Wala pa kakaypos imong banig, pre, no? Say wala na si mama may tighipos ato. Uy, tutsar kay kasi mga kauban ba? Baga pa kay kiki o panot ba siya dito? Taga, sige, tutsar pa. Ulawan, nanuon ka. Pre, ikaw ganun, pre. Ako na pa. Sige, kabala. Balik na. Ako'y gan sa inyo ha, dama. Para lami kay chat-chat na to ba? Wala, pre. Buloy, pre. Damo, ikaw una, damo. Wani, daganan ni, uy. Ay, sa basic naman kayo na. Kaya, ang kaya mo. Si tunga, day. Mahubog ko, day. Basta sige. Pangalumos, ibutan. Tama na. Ano mo na po to? Nagdali man siguro mo. Wala, wala. Man minagdali. Gabihin na, oh. Kunal day. Tama na, uy. Ako na po. Sige, yun na. Nakahanan. Studio. Reklamo, eh. Hangak na siya kayo. Nya kamo lagi, wa man lagi mo ng shot. Ay, shot? Di na naman kailangan. Nag-shot me dito, gikan. Day, manguli na ta din. Nalipong na dyan ko, day. Ako po, day, nalipong na po ko, day. Tara, manguli na ta. Patod na lang ta sa tong baby boys. Ay, di ta, pahatodaan nila. Uy, waman yung mga motor. Ay, sige lang, good. At least safe atong pag-uli ba? Tara. Na, Pre. hatod na tamo. Huwag pre, kay hubog ko gapil, pre. Ihatod sa nasi ko ano? Pre, kahit ka mo ni Bala 50 na tawag mago. Butani siya. Sige, gabiin na ba kayo? Tara, hatod tamo. Piling lang sa lagi kay ka. Ay, nasi palagya. Tara na. Uy, amega, biyan lagi ko ninyo. Ewa man kay partner. Wala mo dira, eh.